Hola! For today's video guys, kinahanglan man jud ta mag-upload og content kay di ta ka kwarta kung di ta ka-upload. Unya lisod man jud magbuhat og content nga di kinupya. So na ako'y naunaan karon nga luto-luto ni nga video. Okay, let's go! So karon natuwa ng sudlon diri sa balay kay mangita ta og pagkaon nga lutuonon diri sa atong refrigerator. Kay nagainom-dom ko nga naa day ko'y napalit sa merkado kahapon nga seafoods. Atuwa na nga blihan. O diara mo ni atong napalit kahapon nga seafoods, murag buhi pa, presko pa kayo ni. Nakalimot ko kung unsay tawag ani, basta kay seafoods man kuno ni. Katong nakailaan ni nga seafoods, palihog ko og comment sa comment section be. Kunya i-share pod ninyo ni nga video kung gusto mo motilaw ini kaluto ani. Tara ato na dadon sa kusina. Mura man kog nakuyawan, basin dili matarong og luto kay first time pa nako magluto og seafoods. Bahala na luto na nako ni kay lami man kuno na ingon ang tindera. Atuwa dayon ni iyon ang suga ug ang exhaust kay humot ra ba kayo ni makatimaho niya ato ang silingan gamay ra ba ni maikog ta mangagda. Sultihan ta mo guys bisan wala mo nangutana. Dito na ko ni napalit sa merkado sa ila ka Tutski Seafood Supply. Naluoy ko niya kay mao na lang ni iya tinda ug matod pa niya 150 na lang ri ang sapok sir kay manghipos na ko kay hapon na. Muli pa ko sa bukid kay manginhas pa ko. unya murag gikumot ako ang kasing-kasing mao nga ako na lang gibayran. Kung gusto mo giunsa na ako sa pagluto ani nga seafoods, palihog na lang ko og like, share ug i-comment ninyo unsa ni nga seafoods kay manghatag ko og sikas. Abangan sa part 2. Thank you for watching. Bye bye. God bless.